Ingon nga magdasig mis imog dugang pa nga pagpakiso si Brother Mark dyan kung mahuman na unya nini ang problema sa COVID-19, pwede kang makabisita sa simbahan sa Seventh-day Adventist panahon sa adlaw nga Sabado. Thank you so much. Mas may siguro nga imo sang kontakon sa Brother Joseph kay gikas pagpangalaga ni Brother Joseph hantod ron nagpabilin ginang nagkayo-kayo, nagkainit ng iyang pagpangalagad sa Ginoo. Ang uban medyo nabugnaw pero iya pabiling init unya kauban ni Brother Andin Noval diha sa Kayang. Okay, good evening ninyo, Brad Levy, Brad John, Pastor Joel. Greet ko diha sa Medellin, sa tanan nako nga mga kaubanan sa SDA. Musta mo, Brad? O kang konsihal Raymond Olivar, mayong gabi, konsihal. Musta naman ka? From Felipe Soliera. Okay. Si Brother Felipe, ang kadungan in taon ni ninyag bautismo kay kuan sa nibungan sa programa sa radyo si Kuya Duming Manggubat, namatay na in town. O niya si Brother Felipe sa iyang kadungan, adaghan man ni silang nagdungan, pero sa programa sa radyo duha ni sila, si Kuya Duming ug siya. O niya ang iyang kadungan sa bautismo nagikan sa radyo in town ni pahuway na sa kinabuhi. Unya hulat na lang sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kan man to siya, si Ose man to, Brother John. Si Ose to, si Brother Duming. Niya kinini ang kuan kanana ang nakasabot po siya ambot og kinsay nabilinan ato kay tulo na to ka notebook niya, Brother Libby, nga napuno dito sa mga pangutanag tubag dili mga teksto nga iyang i-take note. Unya pag Bible study nako nato pastilan ang duha na ko kakamot ako nang gihakgom ang bulpin nga kana bang bulpin niya nga mga inunta wa na nangagi, ang uban na upos na gintinta, ang uban na adaghan pa pero di na pud muagi, palit na pud siya glay pagkadaghanan ng yung bulpin nga yang natigom na gikan gis pagpaminaw na itong programa. Tulong na to ka notebook nga puno gigayo ambot og diin to mabilin, wa baka mabili sa ato si Brother Felipe Soliera. Brother Felipe, dugay nang wa na ta magkita. Kumusta man tong radyo nga akong nahatag sa imo, ni nagamit pa nimo karon? Salamat, Brother Felipe. Okay, makasulod ba ang mga butang? Okay, pangutanan na. Okay, pangupit sa kinsa si Kuan ni Brother Fernando Opingo. Asa di ka, Brother Fernando? Nauli na ka? Nadiari text siya dire, Brad Libby, mayong hapon nagsipa ang programa sa radyo si Fernando ni. Si Brother Fernando Opingo dire maguna sa Talamban niya, muramag na lockdown na abot na uli na baka marami na ni sa ilaha, Brother John, kay may higayon mo ito nga katong GCQ nga gitugutan sa pag-uli. Yes. Marami ka ulit pa na sila kay inyong na siya dire, Brad, pwedeng aban mo ang ila ko ng radyo ko na pwedeng si Paa. Dito sa Talamban, hindi makuha dito sa radio, pero makuha ito pa sa Facebook. Okay, Brad, daghan pang wa pod makasimba, Brother Opingo, tungod aning sitwasyon na manggod karon ining COVID. Ang uban ni balik na sa simbahan pero ang gitugot manggod, Brother Libby, 50% pa lang. Unya usahay pod ang mga senior, wa ko magingon nga senior na ni Brother Opingo, pero ang akong pasabot nga ang mga senior mahanlog sa magsuroy-suroy ug madakpan. Muna nga stay at home na lang yun. O si Rick Romijos pa, stay at home and keep safe. Okay, ito pa rin basahin. Pangutanan ng teksto sa ato lang ng walang higalan. Hindi ka rin ababa. Picture mo iyang ipangutana. Mayong gabi. Puro kamotes o akong mga igagaw si GC Gonzales, Noel Gonzales o Arabica Gonzales lumiting. Thanks mga brad, si Noel Gonzales ne.
Okay, kung ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Levy. Okay, anto pahigala ni ining gitext diri ni Brother John niya sa Naval Katmon. I'm very sorry nga murag gaduda ko da nabisi-bisi ko ron nga adlaw, murag wa tingali ko maka-text nimo da. Pero I know nga nagsunod ka kanunay sa atong programa niya ato ning tagaan og pagtagad. Unang-una ang concern nato dili ang nagsabuag ani kundi ang atong concern ang mga tao nga tingalig ma-influensyahan unya imbes nga maluwas malaglag na lang hinuon kay kining magwali akong balikon kining doktor og mosipiat siyang pasyente minteryo, kining abogado og mosipiat siyang kliyente preso, kining magwali o musipyat sing guwali imperno. Muna nga ato ning gitagaan dayon og seryoso nga pagtagad Brother John ay aron nga ang mga naminaw mapanapin-an sila dili sa amo nga huna-huna kundi sa mga butang na sulat sa Biblia. Well, ako ni basahon Brother John, kumusta? Si Balbuena nagsuwagit sa DYRB. Wa na kuno mabasa sa bag-ong tugon nga may bautismo sa tubig o wa na pud kuno mabasa sa New Testament ang napulo ka sugo. Mao man ni ang gikuan ni Brother John diha sa Naval Katmon. Ang tinuod diini padad-i kog mga teksto brad. Ang tinuod ani Brother John uban sa tanang namina ron. Ayaw lang mo og kalain pero harap-harapan na ng good ni prangkahan na lang ni bakak man ni kay lagi ang Biblia mura ba og gipaka walay pulos o sayon na lang gyud nga tuison o supakon panamas-tamasan ingon ana na lang tingali ang mapurma sa atong sinultian kay ang nias Biblia dili tun-an, dili subayon, dili tuhuan. Ugwa sa Biblia, maunod tuhuan niya ang naas Biblia tuison. Tanawa, balikan niya, Brother John, kumusta? Si Balbuena nagsuwagit sa DYRB. Wa kuno mabasa sa bagong tugon nga may bautismo sa tubig. Ugwa pud kuno mabasa sa New Testament ang napulo ka sugo. Padad-i ko og mga teksto, Brad. Okay, Brother John, i-take note na lang inoon may mga teksto naman kung na-text po nimo i-take note na lang kay aron pod nga imo na nga bisan sa imuhang kaugalingon bisan sa imong kaugalingon unya mas labing maayo gani siguro nga naay mga naminaw uban nimo karon inyong mga silingan aron sad makaibaw. Well, kinis Balbuena wa ko kaila aning Balbuena. Pero gi-introduce nis ako ni Norman Salidaga, anak ni Dulping Salidaga sa Kapinyahan, Bilyabal, Leyte. Nahimo magudi silang eksena, pipila ka mga bisis dinis atong programa. Kay may mga panahon magunis Norman Salidaga, kinini ang Mutex, Buang, mao na sunod, John Buang. Unya, nadugay na, kinini ang lain magutong teksto nga lahi magutong number ang gigamit nadugay na nga na kuan naman siya na nahalata naman gyud amo tong ang mga number nga iyang gigamit diri ay iyang gigamit nga gi-text ato wa na gamita hang tudron di na makontak di na matiksan dili na matawagan. Well, ato ning kuan kinis Balbuena usbon ko wa ko kaila ani pag-introduce ani ni Brother Norman Salidaga nga padtuon ko sa DYRB kay kuno lagi mahadlok ko sa mga pangutan ng Balbuena nga di ko makatubag aron bagid kuno nga makita ang kamatuoran ako sa gingnan nga og ang pagpangita sa kamatuoran diha na las Biblia dili kay moadto pagong Balbuena o apan og gusto gyud ka mag-abot ni diha sa Biblia ba diha sa lungsod kuyog mo awa man pud hinuon giding Norman mahangyo tingalis Balbuena. Well, kini ni Brother John ato ning tagaan o pagtagad kining pagsyagit ni Balbuena dinha sa DYRB iya man ang inugsulti pero ang ato lang ang tinuod lang ba wa kuno mabasa sa bag-ong tugon nga may bautismo sa tubig ni ana kay
Diha anhi tauna ning puntuha. Wala kunoy mabasa sa bag-ong tugon nga may bautismo sa tubig. Well, sabi pa ko magbasa, ako moingon nga bakak ni. Muna nga angay mo nga magbantay o magamping mo kay gipamahayag na nadaan ni Kristo sumala sa Mateo 24:4 nga matud pa ni Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Mao na gisulti ni Kristo. Nan og dili pud ta gyud magbantay, natural nga mahisalaag gyud ta, nganuman di man ta magbantay. Pero si Kristo naghatag na og pagpasidaan, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay di gud ta magbantay, ang natural ang kasaag lang gid nato. Imbis nga kamaturan mo'y atong dawaton, ang bakak na hinuon mo'y atong madawat. Well, unsa ka tinuod nga dinhis bag-ong tugon way mabasa nga dunay bautismo sa tubig? Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 3, no? Naghisgutan ni Mateo 3 1, 2, nya 5, 6, 11, 13, ngadtos 17. Aron ato gini nga makita ba kung wa bagyod. Hinoon, personally, wala tay interes ni anang balbuina, pero ang ato lang gipadangat madidinis atong programa, ato puning hatagan og atensyon. Dili gisgutan dinhi kung tinuod bagong tugon ha. Di as bagong tugon Mateo kapitulo 3, no? 1, 2, unya 5, 6, 11, 13 paingon sa 17 kung wa bay mabasa dinhi sa bag-ong tugon nga dunay bautismo sa tubig. Niya akong basahon ang dinhi gihisgutan sumala sa 3, 1, 2, 5 ug 6 sa Mateo nagingon. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga waaw sa Judea. Timan iha, ang gitug-an dinhi sa bersikulo 1 nga si Juan Bautista nagwali dito sa waaw sa mga sa Judea. Unya nag-ingon sa 2, siya nag-ingon, paghinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit haduol na. Ingon ini ang ingnontang estilo sa pagpangwali ni Juan Bautista. Paghinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit haduol na. Dito ni iyan nga pagpangwali dito sa Judea. Unya ang 5 ug 6 atong basahon dinhi nagingon. Og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea og ang tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Kining Jordan River, Jordan, suba sa Jordan, kung basaw size og dito sa suba sa Jordan, di balansiha kuno ni ng suba nganong ginganlan man nagsuba. May tubig wa. Nagingon dinhi og dito sa suba sa Jordan, iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Busabahin anang mga gisigwar ni Balbuena sa DYRB, maminaw mo ni Dulping sa Lidaga, maminaw po ni Norman, ipaabot ni dito sa kang Balbuena, Brother Norman, inamigo, inigsuon na lang ni, aron iya nang mabakwi ng bakak nga iyang gisulti, diha sa kahanginan, nga diha sa bagong tugon, way mabasa nga may bautismo may bautismo pas tubig, bakak na. Dinhi ang mga tao nga gikan sa Jerusalem ngadto sa tibok Judea nangadto kang Juan Bautista sa suba sa Jordan. Iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Diin sila bautismuhi didto sa suba sa Jordan. Gibautismuhan busa dili na tinuod nga dinhis bag-ong tugon way mabasa nga may bautismo sa tubig. Na akong basahon sa 11 gisulti dinis 11. Nag-ingon si Juan Bautista, ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Nag-unsa si Juan Bautista, Mateo niya, bagong tugon ni. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Doon na di ay bautismo nga nagipasabot o nahisulat din his bagong tugon, sukuhi sa giwali ni Balbuena nga dihas bagong tugon way mabasa nga dunay bautismo sa tubig. Akong balikan ng 11. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako,
nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit ang iyang igabautismo kaninyo maong Espiritu Santo og kalayo. Ingon ini ang pamustura sa pagpangwali ni Juan Bautista. Unya naagi di ay ingon ni Juan Bautista, ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Naay bautismo sa tubig diya sa bagong tugon. Unya mismo gani ang atong Ginoong Hesukristo naghatag siyang panig-ingnan, paghatag og pagsunundan aron ang tao musunod kay matud pa ni Kristo sa 10:27 sa Juan, ang akong mga karniro nagasunod kanako ug sila nagapatalinghog sa akong tingog ug ako ug sila nakaila kanako. Niya nag-ingon dinhi sa 13 ngadto 17. Ug niadtong panahona si Jesus gikan sa Galilea, niadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Nganong si Ginisus niadto kang Juan dito sa Jordan kay sa suba sa Jordan adunay daghan nga tubig. Unya nag-ingon ang 14, apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuban sa tibuok pagkamatarong, ug siya mitugot na lang. Si Juan ning sugot na lang pero dili unta ato, pero ni-insist si Ginoong Hesus kay matud pa ning Juan, ako unta ang angay magpabautismo kanimo unya ikaw na hinuon ang miani nako aron pagpabautismo. Ug si Ginoong Hesus miingon, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ngini sa tibuok nga pagkamatarong. So unta kamong naminaw nga nakasabot na punong sa Dios, itugot unta sa inyong manghuna-huna ug kasing-kasing nga magpabautismo namo alang sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Unya padayunan nato basa ang 16 nagingon, ug sa nabautismuhan na si Jesus, tandaan ha, ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig. Kalom na sa ato pa kung kining mga porsyuna, kining mga bahina atong tukion sa kasulatan, ang Biblia mo'y taksanan, mo'y timbangan, mo'y sukdanan sa bakak ug matuod. Ug tungod niini, bakak gid na ang gipangwali ni Balboy na dihas DYRB nga way bautismong mabasa sa tubig des bagong tugon. Naging ni ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig, ug tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati ug magpahaluna kini diha sa ibabaw niya. Ug ania karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini maong akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Dinhi niining mga bersikulo ha, makita nimo ang eksena, ang panaghiusa sa tulo ka persona sa usa lamang kapag ka Dios. Ang anak gibautismuhan, ang Espiritu mikunsad human sa bautismo sa anak, ug sa dihang nakakunsad ng Espiritu, ang amahan dito sa langit nagtingog nga nag-ingon, kini maong akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. So ingon ini ang gipasabot. So dugangan pagyud nato ang gipanghisgutan dinhi nga sa bag-ong tugon dili na tinuod, kay baruganan masan nila ni Brother Norman sa Lidagag, ni Dolphin sa Lidaga, dili na tinuod nga diha sa bag-ong tugon wa nay mabasa nga may bautismo sa tubig. Kung atong basahon gud dinhi sa Juan kapitulo 3 22 ngadto 23 nag-ingon atong basahon ang say gisulti dinhi nag-ingon, tapos niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadto sa kayutaan sa Judea, ug didto may pabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. Ug si Juan usab nagpangbautismo didto sa inon doon sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig ug ang mga tawo nangadto ug gibautismuhan sila. O asa naman ang giingon nga way mabasa diya sa bag-ong tugon nga may bautismo pas tubig nga niya gani si Juan nagpabilin didto sa inon kay daghan ba ditong tubig ng pangbautismo ug ang mga tawo gipangbautismuhan sila. Sultihan pa mo mga kaigsuunan,
dili tanan nga mga nagwali nga nag-angkon nagsultig kamatuoran ang giwali kamatuoran na. Mao bitaw nga si Ginoong Hesus nag-ingon siya, magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo. Mao bitaw sa buhat 17:11 nag-ingon, kining mga Hudiyo o mas mabuot pa didto sa mga Hudiyo sa Tesalonika kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga giksagilon diha kanila. Mobita na nga maghangyo mi i-take note o tanaawa ni sa Biblia kung tinuod ba ang among gisulti diri ang inyong nadungog og nabati. Tungod niya na hilabihan katinaw dinhi nga si Ginoong Hesus uban siyang mga tinunan bisan pagani si Apostol Juan didto nagpabilin siya sa inon kay matud pa daghan ang tubig dito ng bautismo ug ang mga tao gipang bautismuhan sila. Karon dugang paniana, ha? Bagong tugon ni ang kanunay nato ang atong gipangbasa karon. Dinhi sa buhat 8:34 ngadto 39 atong basahon niya. Bagong tugon gihapon niya. Akong basahon nag-ingon dinhi sa 8:34 ngadto 39 nag-ingon. Ug ang eunuko miingon kang Pilipi, sugimli ako, kinsa may ipasabot niini sa propeta ang iyabang kaugalingon o ang lain bang tao? Og si Pilipi mibungat sa iyang baba og ang maayong balita may tungod kang Jesus. Tanda na, may tungod kang Jesus ding may balita. Iyang giwali kanya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Og sa nagpadayon sila, bawat lusok sa mga pulong nga mainyong gidni, bawat eksena sa mga pulong din inyong pamalandungon og sabton. Nagingon din niyo, ug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nahiabot silang tubig ug ang eunuko. Tanawa, sa nagpadayon silang panaw, nagingon din, ug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nihaabot silang tubig. Oh, kay gikan man to si Jerusalem ang eunuko, ning simba, unya wa kasabot siyang gibasa ang espiritu ni sugo kang Pilipi nga pakuyugan kining eunuko kay wa siya kasabot sa gibasa mao giwalihan siyang Pilipi diha sa kalisa pauli na paingon ngadto sa Ethiopia kay kini siya mao man ni ang sinaligan ni Sarayna dito sa Ethiopia nga mo Sarayna Kandasi. Samtang nagapanaw sila, panaw gani but ipasabot layo kana nga lugar o dapit. Milya-milya ang imo ana nga agian kay panaw na gani layo kana. That is a long journey. Unya nag-ingon dinhi. Unya og si Pili nag-ingon dinhi, tan-awa ana itubig. Unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo, kanang makaulang but pasabot unsa pay makababag sa iyang pagpabautismo, matud pa sinuko. Higala nasayod kong ang uban kaninyo dugay ug taas ng panahon nga nagpaminaw niini nga programa. Nasayod ko nga kamo ang giipasabot mo sa Espiritu Santo. Karon kay nakasabot na mamuspulong sa Ginoo. Ang eunuko, anak rang higayon na gani, dili makadaghan gisubli-subli. Ha? Ingon siya, tanawa na itubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Kamo karon ug nasabtan ninyo ang pulong sa Ginoo. Unsa pa kulang sa inyong pagpabautismo? Tungod ba kay nagpagahi mo sa inyong mga kasing-kasing? Timan kaugalingon ka na ninyo unyang tulubagon pagbalik sa Ginoo o unya tingali baya og signiton kas kamatayon unya wa pa nimo mahimo ang gusto sa Ginoo nga imong himuon. Ang Santiago 4:12, ang tao nga nasayod unsay maayong buhaton apan wa niya buhata kinisya nakasala. Unya ipadayon na to basa nag-ingon dinhi. Og si Pilipi niingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag. Ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Ingon ini. Unya 38. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha si Pilipi og ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan sila. Ug sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Pilipi gisakgaw sa Espiritu sa Ginoo ug ang eunuko wala na makakita kaniya ug ang iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon.
So niya gihapon ang bautismo dinis bagong tugon, nga bautismo sa tubig. Busa ka ng mga pagpangwali nga way makita o way mabasa dias bagong tugon nga may bautismo sa tubig, pastilan. Pitila lamang ka di ay kalitra o kabersikulo ang gibasa dinis bagong tugon nganong nag-ingon nga way mabasa sa bagong tugon nga dunay bautismo sa tubig. So kining mga bahina ato ning ato ning gitagaan og importante. Now, dili man ni mahuman karon Brother John dinha sa Katmon na Naval, no? Di man ni mahuman karon ato ning padayunan unya sa pagtubag sa sunod pang mga gabi kung mahitungod niini. Busa sa pagkakaron ang akong gipanghisgutan mao nga sa kapanahunan ni Kristo og sa mga apostoles og uban pang mga taong nangakabig, sila gipang bautismuhan diha sa tubig og dili tinuod nga way makita o mabasa sa bag-ong tugon nga duna pay bautismo sa tubig. So niata niining porsyon na Brother John diha sa Naval Katmon, unta ang Ginoo magapanalangin nimo uban sa tanang naminaw og nagsunod nining atong programa karon. So ugma sa gabi atong paladman pa ang paghisgot may tungod ining bahina kay ni araba po dinho ang giingon dinhi nga wa pud kunoy mabasa diha sa bag-ong tugon nga wa po mabasa sa New Testament nga napulo ka sugo ay pastilan ngano bagyong muingon magyutang wa tun-an gud usa pag-ayo ang Biblia usa ipagwa sa imong baba kay ngano man masikwate ka man ni ana. Ang importante gud nga gitun-ana nimo kay bisan pag naay tao pod nga magpadiki-diki pod magpatuong kamao, magpatuong insakto bisag unsaon niyag kisi-kisi dili gid mahitabo nga maharag ka kay nasayod ka man sa exit og entrance nga naa gipasabot diha sa Biblia. Well, ugma sa gabi karon atong gibasa nga naa gyud ang sa bag-ong tugon ang bautismo sa tubig. Ugma sa gabi ato ning hisgutan gihapon nga kining bautismo sugo gyud ni sa atong Ginoong Hesukristo. Then sa ato pod nga isunod unya nga wa ba di ay dinhis bag-ong tugon nga mabasa nga ang napulo ka sugo. Thank you so much Brother John ug so uban sa tanang naminaw ron apan sa dili pa maghatag og dugang pa nga pagpasabot ining puntuha kay wa man Pastor Merjon kabagi karon ipalihog usa akong tan-aw diha sa atong mga viewers Pastor kay basig mo reload na pod hinuon na karon. Okay, salamat Brother John noon diya karon nakig-uban nato ang atong mga higala o mga igsuon pinagi sa Facebook Live. Nakig-uban nato diya karon si Brother Merjon kabagi. Niya diya sab si Florida Amores Sigarino. Sa Kadawan diya sab si Jeffrey S. Arrogante. Niya diya sab si Ati Chere, Elsie Long, Jason Punay, Shirley Fuentes Alcontin sa Kadawan gihapon Jeline Lagarisa Nunez, Sister Aida Tirana, Ruel Tumakas, Isday Adventist, Kyle May Pagubo, Richel Itang, Milidet Branzuela Fuentes, Carl Anthony Bernaldo, Yancy Siriso, Wina Villagas Lideros, Sil Haviliana, Zahazaya, si Mamalo, diasab si John Ray Ponay, Tris Jamin Jaime, Natalie Jane Elarcosa, Nineth Cave Stone. Niya diri sa mga nag-message diasab si Tris Jamin Jaime, good eves ninyo Brad, happy watching from Lapu-Lapu City. Diasab si Wina Villaganas Lideros, yang message mayong gabi sa inyong tanan Kuya John. Niya sa Butuan City diasab si J. Clavis Fasyol, good evening DYCM family, keep your faith and service burning as you continually defend the Adventist faith through the air. Broadcast watching from Butuan City. Okay, salamat kay Brother no? Onya dia sab si Adventist, good evening, happy midweek from Mambahaw. Dia sab si Gerardo Lobitanya, yang feedback nag-up atong sounds ganina no karon na uli na noon. Onya dia usab si Brother Joseph Kimno, dia sab si message mayong gabi usab diha kaninyo sir and Pastor Merjan and Pastor Joel og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live karon.
Maayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon ug salamat sa inyo nga pagpaminaw padayon og lahutay ta igsoon kay ang atong dugay na nga gipaabot hapit na siya mobalik busa aron madala ta padayon ta kay ang promise sa Ginoo sa mulahutay lang sa pagtuog pagpaalagad mamaluwas busa padayon ta para sa atong kaluwasan pohon. Salamat sa pagbasa sir and pastor. God bless sa tanan. Okay, salamat Brother Joseph. No, diha sab si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia. Yang message, good evening sa inyo diha mga brothers. Mo-greet ko og happy birthday sa akong older brother na si Pipi Dilaw nga naa sa Anapog. Happy birthday Brother Pipi, no? Niya diha pa isumpay siyang message. Hope nga tagaan ka sa Ginoo, maayong panglawas, matag adlaw og kanunay magmalig-on imong pag-alagad sa Ginoo kauban sa imong pamilya. Okay, salamat kayo. Ma'am Pretty, no? Diya po sumpay sa message ni Brother Joseph. Maogyod Brad Amay parihata nga naigo sa pulong sa Ginoo kabahin atong sa mga paghubog og kung mauranay imong naabtan Brad Amay mas maayo na kaysa kuagyod sa una bro. Grabe na ko nagian nga mga bisyo na atanan walay gilang gilang iran apan Way gisaylo ana. Kupras tanan bisyo ano Brother Joseph. Agi na siya Bastrocks Police. Niya apan naminaw ko sa pulong sa Ginoo, nausab gyud ko uban sa tabang sa mga mensahero sa Ginoo. Salamat sa pagbasa pastor. God bless sa tanan. Okay, salamat sa Brother Joseph, no? Niya diya sab Sister Aida this is a message. Good evening and happy midweek to all. God bless us. Okay, salamat. Niya diya sab si John Ray Ponay. Yang message, maayong gabi ninyo upat anha sa radio station. Happy midweek. Abisan kana si Balbuena basin wala na siya makabasa sa Biblia sa bagong tugon. Asa man di ay na mabasa sa pagbautismo kang Ginoong Hesus nga naama na sa bagong tugon. Okay, salamat Brother John Reno. Desab si Ate Cherry, desab si message. Hello, good evening. Tanan, it's been 6 months wa na ko makapaminaw live tungod aning kabisi. Pero okay ra na kay naka-view magkagbalik diri nato ma'am, no? So wa ra nay problema. Busy na sa mga buluhaton, makamingaw nga mga pulong gikan sa inyo people of God. God bless kuya og sa mga namina watching from Davao City. Okay, salamat sab kayo Ma'am Cherry. Niya diya sab si Charito Sutilo, diya sab si message. Tiguang mana si Balbuena magpataka man lang na og yaw-yaw sa radyo. Diya sab si Baruman L, diya sab si message. Pero Brad, sa inyong pagbantay, wala sad mo kabantay sa inyong bautismo. Kunay apostoles nga nagbautismo sa Amahan, Anak, Espiritu. Mag-SDA ko. Kung naago rin mabasa nga dunay gibautismuhan, pinagig mga apostoles, pormulang gigamit, Amahan, Anak, ug Espiritu, mag-Adventista daw siya. Si tinuod lang, Baruman L, di ni mo mabasa word for word nga naka-record nga gibautismuhan pinagis pangalan sa Amahan, sa Anak, ug Espiritu. Pero dunay sugo ni Ginoong Hesus nga mao nay gamiton sa pagbautismo. Asa man nito mabasa? Dinhi nato mabasa sa intro gyud sa New Testament kaning Mateo 28 19 ngadto sa 20. Si Ginoong Hesus gyoy manamulong diha nga kamo ingon si Ginoong Hesus yang mga tinun-an pamautismo. O niyaon sa may gamiton nga pormulas bautismo. Ang ingon nito pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. O niyaw katong tan-awon sa di pa day bautismohan gitudloan diha, tudloan daan pinagi sa mga pulong sa Ginoo o sa bautismuhan. So dunay sugo Brother Baruman L unya ang mga apostoles wa naman gyud na record kung kinsay ilang gibautismuhan tungod kay daghan biya silang mabautismuhan sa unang panahon. Daliman kanan ay tag 3,000 madugang so sa kadlaw so nga magpabautismo unya gisuwat pa na sa Biblia perting daghan na sa mga pangalan. So dunay command nga gipaabot sa Ginoo ngadto siyang mga apostoles o kana nga kaman nagpabilin hangtod karon. Okay no, madto ta sa unahan. Diya usab si Sister Aida, diya usab si John Ray Ponay. Bahin sa kasuguan og balaod mabasa usab sa bag-ong tugon sa Mateo 19.
16 ngadto sa 18. Kon buot nimo makakabot sa kinabuhing dayon tumana ang mga sugo. Okay, tinuod na. Niya diya sab si Brother Joseph Kimno sumpay gyapon siyang message na amay mabasa igsoon pero kinahanglan ang pagsusi sa Biblia. Lagi sabton pag-ayo og sa kasuguan sa Dios naa lang gihapon na karon sukad pa na sa una kay mismo ang Ginoo maoy nagpanguna ni anang napulo ka sugo kon imong basahon ang Exodo 20 ngadto 20 bersikulo 8 man yang gi-send dinhi. Miingon ang atong Ginoo hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini dili gayod ni mawala or mawa igsoon kay pahinumduman man gani sa Ginoo dinhi kanato aron dili ta malimot unya wag tangon hinuon hangtod karon igsoon nagpadayon gihapon na kay ang pagsunod sa napulo ka sugo igsoon nagdala usab na sa kaluwasan kay kon atong basahon ang Mateo 19:17 ang usa ka batan-on og si Jesus magtutudlo unsa may akong buhaton aron makapanagi ako sa kinabuhing dayon og mitubag atong Ginoo maingon nga adunay maayo kun buot kang sulod sa kinabuhi bantayi ang mga sugo mao na igsoon hinaot nga sabton kana nimo sa walay pag-ukon-ukon kay mao na ang kamatuoran. God bless igsoon og salamat sa pagbasa Pastor Joel. Niya di apod si Baruman L diya sab siya gihapoy ihang reaction bitaw ang sugo ipatuman wala ipasumay. Mao gyud na Brother Baruman L. Ipasupak. Niya diya pod si Brother John Ray ipa-PM kuno ka Brother Baruman L kang Brother John Ray. So kamon lay bahalag unsa inyong conversation may tungod ana. Niya diya pod si Rosindo sa Panta diya sab siya message good evening happy midweek sa tanan. Ay adaw siya Brother John Ray si Baruman L. Niya diya po'y message si Brother Ray tabangan tika sa pagkabot sa imong pangutana nga masabtan nimo ang imong pangutana. Okay, kamo lay pag-conversation Sir Brother Ray og Baruman L. Niya diya pagis Baruman L sayon ra ako pangutana ko naabay apostolis nga nagbautismo sa mansa anak og espiritu kana ra. Ato naman tong gitubag kaganina gilang nunti lang sa kanunay. Diya sab si De La Cruz Jake salamat sa mensahe. Diya sab si pulos na malani kang Baruman L o kang Sir kang Brother John Ray di na lang ako ibasahon. Okay, diya sab si Geoffrey Magsayo diya sab si Mrs. I'm listening. Okay, salamat noon muadto ta sa unahan paghatag og dugang pagtagad may tungod sa bautismo nga wa na lagi kuno na sa bagong tugon kay di kuno na mabasa. So dunay daghang mabasa mga higala nga naggisulti sa Biblia may tungod sa bautismo. Ato lang i-summarize din di ay mga teksto nga akong ipanghatag Marcos 16:16 isgot nagbautismo. Ang bautismo sab sa katotoang bautismo sa Eunuko sa buhat 8:36. Unya diha sab sa kinabuhi ni Nicodemo ug kang Ginoong Hesus sa Juan 3:4 nagistoryahanay ngadto sa city ni nagistoryahanay si Ginoong Hesus ug si Nicodemo. Gingnan si Nicodemo ni Ginoong Hesus nga dili makasulod ang giyon sa ni pag term dre ato ning basahon be ato ning tan-awon dre ang libro sa Juan kapitulo 3 nagingon din hiyo og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinud magaingon ako kanimo gawas kon ang tao iganak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana unsaon man pagka himong iganak sa tao nga tigulang naman siya. Ang gisultian siya ni Ginoong Hesus nga kung dili iga pakataw sa tubig, dili makasulod sa gingharian sa langit. So mao na higala no, di gyud pwede nga wad-o nato ning bautismo kay naa man gyud mabasa unya diha bias Marcos 16:16 ang mutog mababautismo maluwas. So di na kay nako tas-on mga higala kay hapit na gyud mapupos atong time akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother Joel. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa aton tulumanon. Okay, duhang ni iyang puntos pangutana. Una, may tungod sa bautismo nga wa kunay bautismo nga sa tubig diha sa bagong tugon. Kanyang ikaduha,
Wala. Ang plastada, Brother Ah. Libby, walay mabasa diha sa bagong tugon nga may bautismo pa sa tubig. Oh. And then wa po'y mabasa diha sa New Testament, mao ginanga New Testament sa napulo ka sugo. Okay, mo na iyang argumento nga wa ko na mabasa diha sa New Testament, no? Nga dunay bautismo sa tubig. Mabasa lang ko higala og usa lang ka verse sa kabasahon. Adin sa New Testament. Kay gayon man siya nga wa ko na mabasa sa New Testament nga verse. Dunay daghang mabasa nga gibautismuhan o niya tubig ang gisgutan mga higala. Dini sa Buhat Kapitulo 8, versikulo 35 ngadto sa 38, og si Felipe nibungat siya baba ug ang mayong balita may tungod kang Hesus, iyang giwali kaniya nga diha magsugod sa maong bahin sa kasulatan. Ug sa nagpadayon sila sa pagpanaw, niabot silang tubig. Niabot silang tubig. Ug ang eunuko, tanawa na tubig. Ug sa pamay makaulang sa akong pagpabautismo, so na tubig di ay. O, tanawa na tubig. Ug sa pamay nakaulang sa pagpabautismo. Ug si Felipe ningon, kung ikaw nagatuo oban sa tibok mong kasing-kasing, mahimo og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios, ug misugo siya sa pagpahunong sa kalisa, ug silang duha si Felipe ug ang eunuko nanganaog ngadto sa tubig ug iyang gibautismuhan siya. Klaro man lagi unya kaning Buhat Kapitulo 8 di ni bagong tugon, New Testament na. So nagpasabot lang nga dili tinuod Okay, salamat Brother Libby, no. Apan sa dili pa nato siguro ato natong theme song ato sa ning suwayan og li dinhi ato ang monitor kung do na pa bay nakasulod, no. Okay. Diya si Carl Anthony Bernaldo, diya pod si Yancy Siriso. Murag wala na may laing nakasulod. So, madto ta sa ato ang theme song. Mga higala, sa inyong punong magapanalangin ka sa ng mga nagapaminaw. Giyahe sila sa hustong pagsabot, giyahe sa hustong dalan sa pagpangalaga diha kanimo, ug unya sila mga luwas usab sa adlaw sa imong pagbalik. Ikalipay namog pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pag-ampo pagadawato namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat. Pili na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie. Sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao di ay biyayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyong sa Dios ato nga pala